letting go of our sinful nature. Kung may letting go of our sinful nature, hiyaan mo, palikdan mo man letting go of your sinful nature. We cannot please God by living in the same life He has freed us with. Dili ka makapahimuot sa Ginoo kung magpabilin ka nga magkinabuhi sa kinabuhi nga gitagaan nagkagawasan sa Ginoo. Dili pwede nga kaniadto nga kinabuhi nga wala pa ka diha sa kamot sa Ginoo, mao gyapon na kinabuhi ang imong ikinabuhi karon nga naa na ka sa kamot sa Ginoo. Dili pwede. Ingon si Pedro, ingon si Paul mismo, gilansang nako uban kay Kristo og namatay. Og nabanhaw, og karon dili na ako ang nabuhi diri kanako kun dili si Kristo na. Naabay namatay. Unya nabanhaw nga mao gyapon? Wala. Even sa atuaon niyang pagkamatay o nagbalik sa Ginoo or mamatay o maabtan ta sa pagkabanhaw. Mausab ang atong lawas. Ilisan sa Ginoo og lawas nga dili na madunot. So doon nagikausapan. The same po na, diya sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Kung gitagaan ka na kagawasan sa Ginoo, kani atong panahon, giluwas ka niya, dili na to dapat na klase sa kinabuhi, ang imong kinabuhi karon. Kasi ingon sa 1 Corinthians 5:15 ba to? 1:17? Ha? Ang ingon niya, ang daang pagkatao miagi na, o tanawa ang bag-o miabot na. Milabay na. Maunibot pasabot. Letting go of our sinful nature. Kung ang ato ang hunahuna sa una, walay tinguha magpahimaya sa Ginoo, walay tinguha magpasidungog sa Ginoo, kaya ang atong Ginoo na, maulang ning mga kalibutanon, na mga kahilayan, dili na nakaron. Dapat mausap na siya. Ang imuhang tinguha na, ang imuhang hunahunahon na, kung saon imo nga mahimaya, mahimuot ang Ginoo diha sa imuhang kinabuhi. Kay kung mao gyapon tong imuhang klase nga unahuna kaniadto pagbantay kay basin wala pa yun ka makaangkon og kagawasan diha sa sala. Ingon ang verse 6, so letting your sinful nature control your mind leads to death. Ito, Bisaya. Size. Sa Roma, 8 size nga doon sa 8. Roma. 8, size nga to sa 8. Ingon pa ang versikulo 6. Ang panghunahuna nga naa sa unod musangpot sa kamatayon. Apan ang panghunahuna nga naa sa espiritu musangpot sa